60 yan guys. So muna niya akong mama. Precious. Ang bisa ng cellphone guys. Ang bisa guys. Nasa ko ipakita sa inyo ha. Muna yun akong amahan guys. Waday na. And balik o kagwapa. Kaya sige magkaon. O kanagkuan. Mas ganina. Kumper. So, wala na akong mga nagkaon na dahil galulit pa. Lingkod pa. Musa na rin akong mama. Nasaan? Sumatay niya. Sumatay niya akong baton guys. Sumatay na guys. Okay na dyan guys. Nalipay na kayo si Inday Vlogs karon guys. Sumoday na guys. Nalipay na rin kayo si Inday Vlogs.